Okay, so the harvest is ready. Kung makita siguro mo og usa ka field or humayan, makita mo nga kining ready na nga anihon. Tanawa ko no ang kuan senaryo sa actual gyud nga senaryo. Asa may mas daghan ang nangani or ang anihonon? Ang anihonon gyud mo daghan no? So mo pod na ang possible nga senaryo gyud diri pod sa kingdom sa Ginoo nga daghan kayong anihonon pero jotay ra ang mga ngani. Pero nag-ingon ng Ginoo nga pag-ampo kamo nga aduna pay mga ngani. Sato pa ang tinguha sa Ginoo nga adunay mo join sa pagpangani. Amen. Bisan pagtibuok simbahan, manganit ang tanan pero jutay ra gihapon. Kay nganuman mas daghan gyud kaayo ang mga tao nga naas kasalanan. Mas daghan ang mga tao nga naglunang sa mga bisyo o kahilayan. Mas daghan ang mga tao makigsunan nga kinahanglan gyud sakmiton gikan sa kinabuhing makasasala compared sa mga tao nga mo share sa gospel aron mo duol sa Ginoo ang mga makasala. So, ang tinguha sa Ginoo makita nato dinhi nga pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihonon. Kinsa tag-iya sa anihonon? Ang atong Dios, ang atong langit ng Amahan, nga tag-iya aning mga katauhan nga anihon aron magpadala siya daghan pang mga ngani. So mag-ampo usab di ayta nga Ginoo hatagi mi og mga kaigsuonan nga mahimong buutan, mahimong matarong kanang mga lagad nimo Ginoo kay aron mahimong parte sa gingharian sa Dios sa pagpangani og mga katawhan balik ngadto sa Ginoo. Amen. Nagtinguha ba ka nga ang imong mahal kinabuhi usa nga mahimong sa mga katawhan nga mga buutan nga gamiton sa Ginoo aron sa pag-share, pagmantala o sa pagpaambit sa maayong balita. Imo ba nang gitinguha nga makita nimo imong anak, imong parenti, imong higala, imong minas kinabuhi nga mahimong kabahin sa buluhaton sa Ginoo? Imo ba nang gitinguha? Kung wala na nimo tinguha, basin wala ta nakasabot sa tinguha sa Dios. Kaya ang tinguha sa Dios nga adunay mga katauhan nga mo join sa ani. Okay? And kining mga katauhan nga nasa tong palibot daghan kay nagkinahanglan og tabang. Adunay mga katauhan nga naas problema. Adunay mga katauhan nga naa sa kasalanan. Adunay mga katauhan na nagkinahanglan og tabang dili lang pinansyal kundi social, emotional and spiritual. Daghan kayong tabangonon nga mga katauhan mga kaigsuonan aron nga mabalik gyud sila sa Ginoo. Kay sa gingon pa sa uban nga adunay ubang mga katawan nga napugos na lamang pagbuhat og daotan, napugos na lang sila pagpangawat kuno, napugos na lamang kuno sila pagbuhat og dili maayo kay tungod sa kawaladon. Pero dili na mao gyud ang root cause nganong nagpakasala ang tawo. Dili gyud na tungod sa kawaladon kundi dili tungod kay wala sila'y Ginoo. Nakuha na to? Dili pwedeng pasanginlan ang kapobrehon. Dili pwedeng pasanginlan ang atong kapobrehon nga mo hinungdan nga makabuhat na lamang og daotan ang tawo. Ang pinaka-root cause nganong ang tawo magbuhat og daotan, it's not about financial, but it's about wala siya'y Ginoo nga nailhan sulod sa iyang kasing-kasing. Nakailara siya Ginoo diri sa unahuna niya. Nakahibalo siyang na Ginoo pero wala sulod sa iyang kasing-kasing. So kinahanglan dunay mga tao nga magpasabot anang mga tawhana. Kinahanglan dunay mga katawan nga mo reach out anang mga tawhana aron muundang sila sa ilang dili maayong binuhatan. Amen. Ug nagtuo ko nga kita ang gamiton sa Ginoo. Kita nga nagsimba, kita nga nagalagad, kita nga nagduol sa Ginoo, kita ang gamiton sa Dios. We are the laborers. But still, we are few. So kung gamay paganita unya, gamay pagyud ang mo join samot kagamay. No? Wala nga kung atong tabangan mga kaigsuonan, ang harvest mas dali ang pag-expand sa kingdom sa Ginoo. Amen. The world is full of people, daghan kay mga tao sa kalibutan, searching for hope, nagpangita og paglaom. The harvest is ready. Sa gingon sa pulong sa Dios, ready na, andam na ang harvest.
Kanus na ready ang harvest? Sa una pa. Okay, nagkadaghan man ang tao, mas ready ang harvest. Amen? So, wala nag-ingon ng Ginoo, the harvest will be ready. Ang giingon diha is present tense. The harvest is ready. Wala nag-ingon will be ready or will soon be ready. Wala. Is ready. That is present. Every day, the harvest is ready. But ipasabot, anytime you can share the gospel. Amen. Ay, paabutan mo nga unya nang mahinog-hinog to, inig akong umagampo, no? Humana. Andam na, ready na ang mga katauhan, anihon. Unsa pa may atong gilangayan? The question is, are we ready? Nganong usahay dili ta maka adto sa anihonon kay usahay dili paandam ang mga ngani. Dili kompleto og ginagiban. Dili kompleto og mga materyales. Mo nang wala nanda, mo na nga mga kaigsunan atong andamon ang atong kaugalingon alang sa dakong pagpangani. Sa atong panahon karon, gamay na lang ang kulang. Hapit na mabalik ang Ginoo sa mga pangitabo sa kalibutan, nagpaila nga daghan kay mga propesiya na tuman o gamay na lang ang kahigayonan. Hapit na mabalik ang Ginoo. Yung nga hakbay raman tong nagwali nga hapit na mabalik ang Ginoo, wala pa man lagi. Unya panlitan mo tong na unya ang Ginoo mo balik ng Ginoo unya wa ka kapangandam. Kay naglangay-langay. Unya na wa pa man tong ilanan nga kuan katong ang Antichrist mo kuan mo hari wa pa man nya na lang maglangay-langay lang sa ko. Unya paaboton pa ba nato nga moari ang Antichrist usa pa ta magkara-kara? Paaboton pa ba nato nga adunay dakong paglutos sa kasibanan usa pa ta maninuod? Paaboton pa ba nato nga idili na ang pagbasag Biblia usa pa ta manangyaw? Paaboton pa ba nato nga lutoson ang simbahan usa pa ta magkarakara og sikretog panangyaw? Karon wala pa gidili ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero sa ubang nga mga dapit bawal. Dito sa Nigeria adunay daghang mga kasuhanon dito gipamatay. Tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Dios adunay mga pastor na putlag liog gipang pusil. Tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, adunay mga pastor dito sa South Africa, ang uban namatay kay gipatay sa mga cannibals. Sa man ng cannibals, kanang mga unog tawo. Adunay mga alagad sa Dios nga wala naka pundar o ganang kasimbahanan tungod kay gilutos. Pero naninguha gihapon sila nga mapadayon ang pagpalapnag sa pulong sa Dios bisag lisod. Mo na mga kaigsunan. Dako kayo ang anihonon, daghan kay anihonon, daghan kay mga katauhan nga naggumon sa bisyo o kahilayan. Anos ama nato to sila i-reach out? Anos ama nato to sila sultihan nga kanang inyong gibuhat dili maayo? Anos ama nato sila pahinomduman? Pero daghang mag-ingon nga napahinomduman naman to pero dili man, gahi man. Pangitag tao nga willing maminaw. Amen. Muna nga kaning amo ang gihimo nga kana mission paagi na mog survey type ang di mo dawat dili na mo pugson ang katong gipangita sa Ginoo katong andam ang kasing-kasing. Kung sige tag-focus ang mga taong gahig ulo, kung magsige tag-focus ang mga taong gahi kayo kasing-kasing, masayang ang atong oras sa sigig apong na nila unya dili radi ay atong pangitaon katong mga giandam sa Ginoo nga mga lagad niya. Kay dunag yung mga taong humok og kasing-kasing, abli ang salabutan aron mukat-on sa pulong sa Ginoo og magbag-o ang ilang kinabuhi. Mautoy atong gipangita. We have to seek them and find them. Kay dunay mga karniro nga nangawala kinalan atong pangitaon. Amen. Are we ready? Bas hindi ay naranas imuhang silingan. Naranas imuhang kauban sa panimalay. Wa lang siguro ka nakasulti, wa nakahigayon sa pagmaymay. Pero naara ay din ha dool sa imong panimalay. Number 1, unang punto mga kaigsunan. In John chapter 4 verse 35,
The fields are white for harvest. It means, andam na ang anihonon. Pero perting daghana. Pero jutay ang mga ngani. The people are searching. They are broken. And they are ready. Andam na silang anihon. Ang kulang lang ang mga ngani. Jutay ra ang mga ngani. Muna mga kaigsonan, ang pangutana, imo bang andamon imong kaugalingon nga muapil ka sa pagpangani? Wala ni siya bayad, kay volunteer man ni siya. Pero ang imong reward atos langit hilabihan kanindot. Amen. Hilabihan kanindot ang atong reward nga madawat sa langit bisag dunalay usa ka kalag. Usa ka tawo nga moduol balik sa Ginoo tungod sa imong pag-share sa gospel, dako na kayo ng kalipay sa mga anghel dito sa langit. Kung ang anghel nagkalipay, ang Ginoo pa kaha, dili malipay. Amen. Mao na mga kaigsonan, dako kayo ang harvest. Plentiful pagyod, daghan kayo. Og di lang na basta-basta kay lain-lain na klase nga mga katauhan, aduna dinhay mga gahig ulo, pero tiod-tiod ay ni humok ra. Sa primero pa lang siguro, pag-share, gahi pa na. Pero pag taod-taod, uy, nahumok naman. Nga naman, ato manggiampo. Kisa manggoy magdahom nga, adunay mga mga nahimong pastor karon gikan man in town as presuhan ng uban. Kana bang dito na sangyawan sa presuhan, kay napriso tungod sa ilang pagkamakasala, kay kaning bata pa na naulitawo o nahamtong wala gyud nakadungog sa pulong sa Ginoo. Pag napriso na dito sa prisuhan nakadungog pulong sa Ginoo, dito nagbago. Ay salamat sa Ginoo kay wala naabtis kamatayon. Nabago pa ang kinabuhi paggawas. Nagpastor. Praise the Lord. Nya paaboton pa ba nato ng uban natong silingan mga preso o sa pa sila masangyawan dito? Muna mga kaigsonan nga di na to paabuton nga ang ato mga silingan, mga priso, usa pa na to masangyawan. Or makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Samtang karon nga naa pa sila, free pa sila nga makapangalagad sa Ginoo. Ato silang sangyawan, ato silang sultihan sa pulong sa Ginoo. Kay ang uban ana makarealize na sila one day katong naitawo nga nagsulti nila about sa gugmas Ginoo, about sa kaayo sa Ginoo, about sa pagpasaylo sa Ginoo. One day mahinumduman na nila kung di man siguro dahil mo tuo sila, pero one day they will realize that they need God. And usa ka nga gigamit sa Ginoo nga nakasulti ka sa pagpahinumdom anang tawhana nga muundang sa ihang pagpakasala. Isang yaw ang mensahe sa paginulsol, isang yaw ang mensahe sa pagpasaylo, isang yaw ang mensahe sa kabaguhan sa kinabuhi. Mao na ang tumong tuyo nganong atong gisangyaw ang pulong sa Ginoo. Daghan kaayo na sila. Sa giyon pa sa Ginoo mga kaigsunan nga adunay duha ka dalan, sigpit og lapad. Asa man ang mas daghan? Nag-agi sa lapad nga dalan padulong sa kalaglagan, impierno, pero gamay ra kaayo ang nisulod sa sigpit nga ganghaan. Mura po na, the harvest is plenty, hastang daghanang mga tao padulong sa impierno. Pero jutay ra kaayo ang mga taong nisulod sa sigpit, lisod. Kini ato ang gisubay, lisod man ni kanaman daghang bawal. Amen? Bawal kang magbisyo, bawal kang mamalikas, bawal kang mag-immoral, tanang gibawal sa Ginoo nga nasa ang pulong ato nang gisunod. Muna mga kaigsunan, para sa mga taong nalipay sa pagpakasala, maglisod sila sulod diri. Pero kung di sila mosulod, kitay mo gawas. Kay adto na to sila aron mabalik sulod sa gingharian sa Ginoo. Amen. Kung ang simbahan mga kaigsunan, kita nga church, nagsigira taog tanaw sa upat ka corner sa simbahan, front, sa kilid, o sa likod. Nya, wala na to nakita ang mga taong nasa gawas. Mas stagnant ang atong Christian life. Huna-huna, there are lots of people outside the church who need the gospel of Jesus Christ.
atong silingan, atong parenti, atong higala, atong mga contact sa Facebook, daghan kay kag friends. Pila kisa kinadaghan nag friends dire o mga followers. Ako na ako ay 5.3 followers. 5.3K. 5,000.3. Sige, kisa pa mas daghan og followers nako. Wala may followers. Bisag ka na lang inyong mga followers nga 500. Saro naman lag walay usa nga imong masangyawan. Amen. Muna nga naningkamot yun ko nga akong pagsangyaw, pag-share sa gospel, dili lang kutob sa simbahan, kung dili mo palapnag, bisan din sa social media, sa radyo, madunggan, o bisan sa gawas, sa eskwelahan nga gitrabahoan ako, kanang magtudlo ko sa pulong sa Ginoo sa akong mga estudyante, dako na akong kalipay, kay ang akong gitudlo, dili lang pang kalibutan, kundi dili pang langit. Kanang mga estudyante na ako nga, every year, basta ma-under sila sa akong subject, way usa nga dili pwedeng mo dawat sa Ginoo. Silang tanan mo dawat sa Ginoo. So akong giip-ihap, more than 1,000 na ka mga estudyante nga nidawat sa Ginoo. May lang naiusa, saro sa 1,000 walay usa. Kung naamang gani, praise the Lord, kung wala, paabot lang. So kani mga estudyante nako, usa ni si Adrian, unya si Charito, si Pastor James Paul, og more, I believe more pa. There's more to follow. Amen? Wherever we go, wherever we are, that is our harvest, mga igsoon. Amen? A farmer had ripe crops but no workers. Pagkaluoy po, no? Imagine niyo mga kaigsonan, kung ang usa ka farmer, siya ra usa nag-ugmad diha sa iyang uma, hastang daghana kaysa ganihonon, pero siya ra usa ra. Unsa may mitabo, mga lata ang uban nga mga anihonon nangatagak, wala niya na dahan og harvest o sa kadlaw kay pertig yung daghana. Imagine ko no, inaana ko no, ka farmer ka niya, ikaw ra usara, ikaw nag-ugmad, ikaw ra pud tanan mag-harvest, dili nimo madahan, ikaw lang. Muna magtinabangay kita, diri sa gingharian sa Ginoo, we need cooperation. We need itawag nga industry, pagkugi, mga igsoon. Kung dili mahitabo ang pagtinabangay o pagsangyaw, tagsa-tagsa, some of the harvest will be spoiled. Moon sa mana, mga lata, ang uban. Adunay atong silingan nga nangamatay nga wala kadawat sa Ginoo. Adunay tay mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay nga wala kaila ni Jesus. Amen? Adunay mga tao nga mga matay sila nga wala sila kadawat sa Ginoo. The lesson, the delay of workers causes loss. Usahay ang atong pag-delay sa atong pagbuhat, sa pagtuman, nagresulta og kamatayon sa mga taong wala na kaila sa Ginoo. Wala nga, di na ito paabuton nga, adun na tayo mga minahal sa kinabuhi nga mga matay nga wala kaila sa Ginoo. Kaya daghang mga tao karon nga nakaila ra sila sa Ginoo sa una-una lang, pero wala diri sa kasing-kasing unsa ilanan. Unsa ilanan ani mga tao nga igo orang nakaila sa Ginoo. Pero wala sila relasyon sa Ginoo. Unsa ilanan ani? Nagsimba na sila. Nagampo pod kuno na sila. Base sa among survey, wa gyud kaayoy moingon nga kanang panagsa or occasional ra ilang pagampo sagad sa ilang tubag kanunay gyud na. Di ba? Kanunay nagampo pero tuapod kanunay sa buwangan. Tuapod kanunay sa lutuhan. Tuapod kanunay sa inuman. Tuapod kanunay sa mga bisyo. Pero mingon sila, kanunay sila nagampo. So wala gitinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Kay igo ra silang nakaila Ginoo pero wala diris kasing-kasing. Mao nang mga tawhana ang atong i-rescue. Amen. Atong i-rescue sila nga ang ilang pagtuos Ginoo dili sayang, dili masayang. Puslan man nagtuos sila Ginoo, atong ipa-feel nila nga mas kinahanglan pagyud nga palawman nimo ang imong pagtuos Ginoo pinaagi sa pulong niya. Kay dunay mga tao nagsigisimba pero dili gani mo basag Biblia. Dunay mga tao sa among survey nga loyal kay sa ilang relihiyon pero wala gani ukab-ukab og Biblia.
Igo ra silang maminaw sa wali. Igo ra silang maminaw sa pulong sa ministro. Pero wala gud gani sila'y basa-basag Biblia o wala po sila'y Biblia. Mahimo day na nga atong kinabuhing Kristohanon nga igo ra tang mudawat sige pahungit unya kita mismo di ta kabalong mo kando sa kanon o kitay mohungit. Bata na nga Kristohanon nga sige rag hungitan. Imagine ako na, dong, kaon dong, Adrian dong. Oh. Asa mga wakay buot? Di ka kabalong mohungit sa imong kaugalingon. Imagine ninyo, Kristohanon ka, nakaila ka Ginoo, pero di ka kabalong mohungit sa imong kaugalingon. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Saro naman lang sad mga kaigsunan nga di ka maminog Bible study. Wa po di sila Bible study. Di po mo Bible study kay igo ra lagi sila nga ana simbahan din kuan ra kanang igo ra paminaw dayon. Mo to pag anay ang gisaligan doktrina ras tawo. Mo na mga kaigsunan. Pwede lang ni Brad Binzi nga dili gid siya makabasa, okay ra na makasabot ra Ginoo na pero ikaw nga gipaeskwela kas Ginoo sa imong mga ginikanan para makabasa ug makasabot. Saro naman lang dili po ka makabasa sa pulong sa Ginoo. Mo na mga kaigsunan, gidasig gid mo na mo. Basa gid mo pulong sa Ginoo. Amen. So para kung natay mabasa, natay madunggan, natay makatunan, kanang atong nadunggan ug nabasa sa pulong sa Ginoo ato po nang i-share sa uban. Kay kanang dili mo share kasi tawag anang dili mo paambit sa unsay blessing nga niya hangol. Dili dalo di ay. No? Ay di ta magdinalo mga igsoon. Amen. Kay daghan kitag panalangin. Kung kita kabalo man kita maghatag sa atong silingan og sabaw. Kabalo ta maghatag og sudan, kabalo ta maghatag og unsay pagkaon nga nasa tua. Kung kanang pagkauna nga imong gi-share sa imong silingan, kanon ra. Isulod sa tiyan ini kahuman ipagawas. Wala na. Pero kining pulong sa Ginoo mas bililhon panis pagkaon para sa atong tiyan. Amen. Because ang pulong sa Ginoo mismo is life. Kinabuhi sa ato ang kinabuhi. We will not live by bread alone. We will not live by rice alone. We will not live by pagkaon alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. O kung ikaw pusok na kay kaspulong sa Ginoo, naghinobra ang mga pagturunan nga imong nadunggan, ipaambit na sa uban. Kay kung di na mo na ipaambit, naghinangol ka. Nagdinalo ka. Ipaambit ang imong nakatunan. Amen. Itong pagpaga ng kinaigsoon. That is part of the harvest of the kingdom, to share the good news. Amen. Application in this point, your family is a harvest. Your workplace is a harvest. Your community is a harvest. Asa man ka nabutang karon, asa man ka dapita gibutang sa Ginoo, nagtrabaho ba ka? Kanang imong workplace, imo nang harvest. Naka sa imong pamilya, our harvest. Atong community, atong harvest. Kung di mo tuo, ayaw pugsa. Kung di mo tuo, hala, iampo na lang usa. Ato sa mga taong willing mudawat sa pulong sa Ginoo. Ayog sayang nga imong oras sa panahon anang mga taong gahig ulo. Ayog sayang nga imong panahon sa pagsigig sulti anang mga taong kapilan na ka nagbalik og sulti pero gahi gyapon kaayo. Sagdi lang iampo lang na siya. One day maka-realize na siya nga katong yang nadunggan gi kanimo, importante day kaayo to. Sagdi lang, kung di sa mo too, pangitag mga taong madinawaton. Pangitag tao nga humok o kasing-kasing. Pangitag tao nga abli ang unahuna nga mudawat sa pulong sa Ginoo. Number 2, the laborers are few. Gamay ra jud kayo ang mga mangani. Many are saved but not sharing. Muna usa ka mga kasusubo mga kaigsunan. Nga daghan kay pod mga tao nga naluwas unta pero wala nag-share. Tinuod ni? Many are saved, but not sharing. Lord, dili unta mi may goani. No? Dili unta ko ana. Dili unta na ako. Oh, ina imong kaugaling, dili unta na ako.
God is looking for available hearts. Amen. Nagpangita ang Ginoo og mga kasing-kasing nga available magpagamit niya. Available nga magpagamit sa gingarian sa Dios. Kabantay mo usa ka ospital, labi na kanang ospital sa mga probinsya, parehas aning ospital sa Malabuyok, ospital sa kining mga nas province lang. Usay sagad nila nga yaw-yaw sa mga pasyente o sa mga tagtungod. Wala dayon natagad. Kay why doktor or usaray doktor, no? Nay doktor pero uska buok ra. Pero ang pasyente perting daghana. So, a hospital full of patients. Puno kay pasyente but only one doctor. Nindo tanawon. Daghan og reklamo. Kaya nga naman, naiuban pasyente nga matay na lang, wala pa natin man sa doktor. Mao po na nga sitwasyon sa una sa Soto. Nga, kuwan pa na siya sa una, Southern, sa una ba? Jutay na kay doktor. Mga matay na lamang ng mga pasyente nga nasa emergency, wa pa natagad, wala pa natiman. So, mo na gitawag og urgency ba sa gingarian sa Ginoo, many people are perishing going to hell. Ano sa ama na to sila i-rescue? Ano sa ama na to sila sangyawan? Ano sa ama na to sila sultihan? Daghang mga tao sa atong katilingban padulong sa impyerno. Sama sa mga pasyente diya sa ospital o sa doktor, daghang nangamatay wa na atiman. Luoy kaayo. Imagine ninyo, luoy kaayo. Iwa mo man luoy sa inyong silingan nga may impyerno. Di mo maluoy sa inyong minas kinabuhi nga nagsigin lang na diag suyop. Wag yun ni mo sangyawi. Ha? Di ka maluoy asa sa padulong. Ikaw, padulong ng kaslangit niya sa padulong sa impyerno. Ganahan ka, ikaw ray malangit. Ganahan ka, ikaw ray maglipay-lipay sa langit. Nga imuha minas kinabuhi ito, naglangoy-langoy sa kalayo sa impyerno. Igsoon, kung naigugma ka sa imuhang minahas kinabuhi, kung naigugma ka sa imong silingan, kung naigugma ka sa imong mga parente, sangyawi sila. Sultiis sila. Ang pagsangyaw dili na lisod. Unsay nakalisod? Unsay nakalisod? Tungod ras imong kahadlok og kaulaw. Pero kung makasugod na ka og sulti, tuloy-tuloy na na. Ang pagsugod ramang guna, tanawa ra gud ni among mga volunteers na mga first timer. Si Adrian, si Ilan, si Chuck. Pero unsay ilang gibati? Kulba pirmiro. Pero kadugayan, okay raman di ay. So, sa pagsugod na gina. Muna mga kaigsonan, ato alang yun baton tagaan ta sa Ginoo spirit of courage. Not the spirit of timidity. Dili ka ng espiritu nga pagka talawan or mahadlokon. Many suffer due to lack of workers. Yes. Imagine po ninyo mga kaigsonan, kana bang eskwelahan. Si tinta kabuok bata, o niya, os kabuok ray teacher. Yagaw kay na. Kasulay jud ko na natudlo ko sa St. Peter Academy. Akong bata si tinta idos kabuok. Sa usa ka classroom gahuot. Wala na ayos halos na nang gamay tuhod na lang ba na inig tuhod chair. Tuhod chair ana. Mo na ilang ganan inig mag-agi-agi sila, magananan lang kay gamay ang classroom murag inanira gamay pa ani guro. Dako-dako ni siya. Gamay ang classroom unya gahuot na sila kay si tinta idos kabuok unya 70:1 teacher. Dili gyud maatiman tanan kay atos luyo to gatabi na didto na po ilang meeting ana ba nya lisod kayo i-handle ang daghan kayong mga estudyante mo na nga ang sakto gid na 1:40 1:30 ana kay mas ma-handle lagi na siya pero labihan ka ng kadaghana po ng 70 ka Pinoy nakasulay ko 75 sa usa ka classroom agay daghana pagkaalimuota nag-upat ka buok ceiling fan alimuot gihapon. Grabe. Pero salamat sa Ginoo kay naagyod gihapoy nadala sa Ginoo. May lang nay usa. Sa ako ang upat ka tuig sa pag-share dito, nayo ba nagkuan na kanang nag-alagad sa Ginoo nasa lang simbahan, nasa atong simbahan sa Alegria, unya ang ato ang katong usa nga nagpastor or kaning magpastor. Salamat sa Ginoo padayon ra gyud gihapon ta magsangyaw bahalag ang uban di mo tuo
Ang importante, musangyaw kita. Amen. Sunod, you don't need to be perfect. Ay, dili man ko perfect, pastor. Dili pa ko kuan, maayo. Dili pa ko bansay. No. You don't need to be perfect to be used by God. But you just need a perfect God for you to be used. Amen? Ayaw, pag unahuna nga, dili ko ang yan na, pastor, kay di man ko kabalo, di man ko may nulti. Pila naman na kuan instances din sa Bible, nga doon ay mga nibalibad sa pagsangyaw, kay dili sila angayan. Pero, unsa man gid ang prinsipyos Ginoo, when it comes to kanang ganing pagpili aron gamiton, God does not choose you because you are qualified. Ang pagpili sa Ginoo, dili tungod kay qualified ka. Kay daghan mga gipili sa Ginoo dili qualified, samang Pedro dili qualified nganuman mangingisda ra. Unya putungon, daling masuko. Si Pedro init og ulo. Unya si Pedro butbuton. Ha? Unya si Pedro hadlukan. Do you think si Pedro qualified? Dili. Si Pedro daghan og dili maayong kinig batasan, wala pa siya napili sa Ginoo, naa na siya makinaya nga dili maayo. Pero unsa man ang prinsipyo sa Ginoo kung pilion ka? Unsay prinsipyo sa Ginoo kung pilion ka? Wala siya nagtan-aw sa imong mga kahuyangon. Ang iyang gitan-aw ang imong kasing-kasing kung willing ba ka. Andam ba ka? Kaya kung andam kang magpagamit sa Ginoo, bisag unsa ka bati ang atong kinabuhi, pwede tang usbon sa Ginoo, pwede tang bag-uhon sa Ginoo, o siya mo'y bahala mo qualify nimo. Amen. He qualifies the chosen. He does not choose the qualified, but He qualifies the chosen. Amen. So gusto ba ka nga ang imong kinabuhi, ang Ginoo mismo mo qualify nimo. Buot ipasabot igsuon sa atong pagpangalagad, di ta magsalig sa atong kaugalingong kaalam. Di ta magsalig sa atong kaugalingong kahibalo o atong status kinabuhi, atong gisaligan ang Ginoo. Amen. Okay ra na nga mahadlo ka. Amen. Okay ra na kuyawan ka. Okay ra na nga medyo mo talaw ka gamay, pero ilhanan ang makikisang nga wa ka nagsalig sa imong kaugalingon. Diha ka magabati nga nagsalig di ka sa Dios. Kay nganuman sa dihang nakabati ka sa ibang weakness na ay Ginoo nga naglig-on nimo. Amen. Pagpakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Sunod, number 3, hapit mo man. Pray for the laborers. Pag-ampo alang sa mga ngani. I-ampo sa Ginoo nga, Lord, daghan unta ang mo join sa harvest. According to 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4, atong basahon mga igsoon. Grabe ang pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. Nga sa diyang magpahinomdom ka na to, may tungod aning Great Commission. O sa pinakadako nga trabahoonon o buhatonon sa mga alagad sa Dios. Ingon diri, 1 Timothy chapter 2, nga 1 to 4. Busa una sa tanan, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayuagi kan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Kinahanglang iampo ninyo ang mga hari, ang mga nagamando aron makabaton kitag mahusay og malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun og walay subay sa hustong pamatasan. Amen. Unsay may tabo mga kaigsunan kung daghan ang mga taong mga lagas Ginoo? Ako nang gi-share pag Bible study. Daghang mahimong buutan, mahimong matarong, makuha-kuhaan ang mga bulyagon sa katilingban. Kisay unang malipay, ang Ginoo, sunod ang mga leader sa atong mga gobyerno. So malipay po na sila, ang mga pulis malipay. Ikaw kuno, pag pulis og daghang mga bulyagon, anang lugar nga daghang bulyagon? Ganan ka magpulis ato sa mga lugar nga daghang bulyagon? Ato ka sa Tondo, ato ka sa Quiapo, ato ka sa mga dagang squatter area, dagang mga pugoy. Ang ganan ka nga mapulis ka ato sa dagang bulyagon, hala sulayi, malipay ba ka sa imong pagkapulis nga naa sa bingit ng kamatayan kada adlaw imong kinabuhi. Pero nganong malipay ni mga pulis kung naay mga born again manangyaw?
Kaya naay tendency, kung naay makabig nga mga daotang tao, mabuutan, makuha-kuhaan ilang problema. Di ba kaganahan mo apil sa ilang kalipay? Nga nalipay sila nga, oy, nakuha-kuhaan na mga badlongon sa katilingban. Kay tuan nagsimba na, tuan nangalagad na, tuan nagampo na, tuan nag-Bible study na, tuan nagpastor na. Amen. Atong pagpakan ng Ginoo. Maunay nahitabo mga kaigsunan sa usa ka party sa Mexico. As a sort of testimony mga kaigsunan, unay party sa Mexico, kanang Mexico part man sa Amerika. Doon ay lugar dito nga hastang daghanang gang. Daghan kay mga bulyagon. Kana bang kung diri pa sa tua kaning mga ganggang nga mga frat bay nana ba. Wa sila ing buhaton, magsige na sila grumble away kada adlaw. Naay mamatay, naay magdinong gabay, magpinusilay. Pero sa kadlaw niya na doon nagipadalang Ginoo didto nga usa ka magwawali. Usa ka kining naay kahana sa baking ba kanang pag-bake. Nag-mission siya didto tukod sa bikiri. Nya usa sa problema sa ilang lugar kay ang mga tao wala kay pagkaon, kay pobre nga dapit sa part sa Mexico. Unsa yung gibuhat, nag-feeding siya sa mga bata, then nag-feeding po siya sa mga dagko, pagkanon yagpan. Hangtod nga, iyang gisuod ang mga katawhan dito, nasuod niya ang mga tao, naduol sa iya, iyang gisangyawan, iyang gisiran sa pulong sa Ginoo. Adunay mga tao dito, mga gahi kayo, mga isog kayo, mga dagko kay tato. Naapay mga nao nga, hastang mga isuga. Pero kaluoy sa Ginoo, to make the story short, adunay na mga kabig nga naasgang. Og sila karon nahimo pod nga mga magwawali. Og katong lugar nga gibutangan og simbahan, dako kayo og tendency nga nahimong peaceful ang lugar. Tungod kay naay simbahan nakabutang. So ang bintaha gyud mga igsoon kung naay simbahan sama ani. Kay ang ato ang tingwa diri matarong ang tawo, malikay sa bisyo ug kahilayan. Kay hagbay ra to mga simbahan sa unang nanguna pa nga moingon nga sila mo tinukod ni Kristo pero hangtod karon naa gyapon sa bisyo kahilayan wa gi ayo. Kita mo'y gamiton sa Ginoo. Kay kita mo'y nagdala sa testimony sa kabaguhan sa kinabuhi. Ikaw ug ako mas epektibo nga galamiton kay makita ang kabaguhan ug kausaban sa imong kinabuhi. Amen. Ito pagpakan ng Ginoo. Hallelujah. Prayer aligns us with God's heart. Kung mag-ampo ta, mga igsoon, mo-align na sa tinguwa sa Ginoo nga, Lord, taga-imig laborers, taga-imig mga ngani. And prayer opens doors for people nga maabli ilang kasing-kasing mudawat sa Ebanghelyo. Munang iampo kanay mong silingan, before nimo tuon, ampuan sa nimo, Lord, kanisikuan, isulti ang ngalan. Isulti ang ngalan kung sa katopan ng mga quack doctors o kanang mga mamamarang ba. Kung ang ilang mga barang ni resulta manggani or ni epekto manggani ilang barang nga iyan as demonyo, mas mo epekto ang atong pag-ampo kay iyan is Ginoo. Amen. Kung ang katong mga mamarang sila katong mga ngalan ibutang sa kuan, sana kana tusukon nila, ilang yaman. Mo epekto po na kay gahom na siyawa, ilang gibuhat. Kung sila nagatuo gani anang barang, mas atong tuan ang gahom sa Ginoo nga mo hikap mo bag-o sa kinabuhi sa tawo. Kinsa may gamhanan ang mamamarang o ang Ginoo? Ha? Yung ganong di mamata mo duos Ginoo, atong ilista atong mga minas kinabuhi, Lord, kanisod ako nga po Ginoo. Lord, di ka pa yung kasing-kasing Ginoo, ni mo si kuan, isulti ang ngalan. Amen. Dili na barang, ampo na. Amen. Kung ilang barang ni salir manggani kanang agay kanang tagbo sila kuan kanang kisi-kisi kay gibarang dito. Ni salir manggani ng kuan kanang buhat sa yawa. O na poy gahom ang yawa pero mas gamhanan ng atong Ginoo. Amen. Mas gamhanan ng atong buhi nga Dios nga kaya niyang hikapon o baguhon ang kasing-kasing sa atong mga minals kinabuhi, atong pagpakan ng Ginoo. Hallelujah. Okay. Sa sunod. Illustration, a praying church, so people come to Christ. Usapan na sa imong giampo, nga doon ay mga tao mo duol sa Ginoo. Adunay tao maginulsol.
adunay taong mabag-o ang kinabuhi. Usapan na sa imong giampo. What we pray for, we become passionate about. Kabalo ba mo, unsay imong giampo, diha po ka maging passionate. Unsa may sagad imong giampo? Aminaw, atong i-evaluate gamay ha. Kung sige kag ampo og panalangin, passionate kas imong trabaho. Panalangin bang pinansyal? Lord, tagai ko kwarta Ginoo kay para ipat na magbugas. Ang imong passion, imong heart, naas panginabuhi. Kung nag-ampo ka og mga taong moduos Ginoo, ang imong passion naa sa winning souls. Nag-ampo ba ka para ana? Kay basin sige tag-ampo para sa atong kaugalingon, pero wala ta nag-ampo para sa uban. Maayo man nga nag-ampo ka para sa imong kaugalingon. Mag-ampo ka, Lord, tagay kog ming lawas, tagay kog pagkaon, kin mahal na kayo ang pagkaon, Lord, mahal na paytonon, mahal na kayong gas, mahal na kay plite, Lord, tagay mig pamliti, tagay mig panggasolina, tagay mig sige, maayo man na, ang-ampo ka para sa imong kaugalingon, pero nag-ampo ba ka para sa kaluwasan sa atong mga minahal sa kinabuhi? E kung unsay imong giampo, naa ka din na dapita passionate. Naa din na imong kasing-kasing kung unsang area imong perming giampo. Amen? Naa din ha ang imong passion. So, atong i-appeal sa atong passion to win souls for Christ. Amen. So, sa itong buhaton, pray for our loved ones. Pray for boldness. Pag-ampo ka nga, dili ka mahadlok, magmaisugon, and then pray for opportunities. Ano na mga opportunities? Pangitan, naay mong hatag og kuan, pang-feeding. Di ba? Opportunity na, naay mo support para mission. Opportunity na, naay mo hatag og panggas. Opportunity na, naay mo hatag og kana mga materials like free Bibles, mga gospel tract. Opportunity na. And then another, naay mga tao ba nga willing mo dawat, nga nang willing mo support, ato nimo dito, wala jud ka gi-reject, gidawat jud ka, malipayon ka sa dawat, opportunity na. Nga naay potential ang lugar nga dunay mahitabong simbahan. And I praise the Lord. Nakita na ko igsoon, there will be a church, there will be people who will worship the Lord in spirit and in truth dito, dapita. Ako na nakita. Grabe kay blessing sa Ginoo ba? Gibutang sa Ginoo sa kong unahuna nga maghimog project. Sa una ba, sa World Vision pa ko. Magbutang og project, building para himoong training center. Pero pila nakatuigan nang labay, nawala ko, ang building wala kayo jud na gamit. But praise the Lord. Gitagaan ko impression sa Ginoo. Tanawa ang imong project, wala na gamit. Walay nag-occupy. Tanawa ang mga tao sa palibot, daghan na kay sila. Sa may mong buhaton. Motong burden ako ang pagsangyaw nila. Motong confirmation. Yan ako, Lord, kung naay daghang mga tao nga mo dawat na mo, imoning will nga mo arimi diri. Confirm na daghang mga tao pag ato na mo dito, happy kay sila nga naata dito. Yan na sila, ari nami magtapok, ari nami magkuyog. Yan nato yung mga nanay, mga nato sila karong hapon alas 3 kay magpa-Bible study. So karong alas 3 mo adto mi dito, balik mi alas 3, pero naay mabilin diri para sa feeding program. Unya lipay kayo ang mga ginikanan dito kay ang ilang mga bata mamatuto sa pulong sa Ginoo. Lipay kaayo sila. So I praise God for that. Muna kitawag mga opportunities pa. Lord, tagaimig mga opportunity, Lord God, na kung asa mi dapita Ginoo imong patuon, naay open heart nga mga tawo. Amen. And daghang opportunity kanang imuhang gihatag sa Ginoo nga mga blessing, that is an opportunity to share the gospel. Amen. Pare anang mga feeding program ba? Opportunity na. Sa amo ang nakita po ni Bishop David Sobrepiña, ang ilang pamaagi is, naana sila ipanghatag ng mga groceries, bags of groceries. Every time mo ato sila sa mga isla, magsangyo sa Panginoon Ginoo, magdala sila bags of groceries as gift para sa mga taong muduol. So, kisa may di muduol. Kay halos tanang mga tao na sa isla, nanginhanglan og pagkaon. Naagi simbahan matukod. Every time maabot si atong Bishop David Sobrepiña, every time maabot siya sa mga lugar nga sangyawan, aduna gyoy mga simbahan matukod. Lipay kay sila kay naay nag-atiman nila.
Usa na sa kalipay sa mga katawan ni Dapita ug malipay pod ang mga opisyal sa gobyerno nga makuha-kuhaan ang ilang problema. Kay usa sa problema nila kining drug addiction o kining gambling, sugal. Naidaghang nay mga relihiyon nga naguna, tuwa man ito bisag nagpista, tuwa nagsabong, nagsugal, nagtigbakay, nagdisco pag yudre, unya pag humagdisco nay nagdinunggabay, nagsinumbagay, kinsa mga opisyal di maguol ana. Ha? Kinahanglan pag yung bantayan og pulis kung naay event ngano man gubot. Pero atong event kinahanglan pa bag pulis? Nag-Jesus Reigns ta na kinahanglan pa ba mga army o mga pulis? Simple ra nga gwardya igo na kay ang mga palangtapok sa Kristohanon malinawon. Amen tong pagpagan ng Ginoo. Di na kinalaman nawag pagkagtanod ang mga pulis kay pag kuan sa no? Muna na kanindot anniversary ta. Natay kada to anniversary mura na pista sa ilapa pista. Di na kinahanglan og pulis kay wa may gubot. Pero dito sila kinahanglan pulis tanod kay gubot ina may magsinumbagay na nagainom din na naghit-hit din na mga addict diha. No? Pero diri sa tuwa wala na. Una nga kini mo'y klaseng simbahan nga dapat padaghanon. Amen. Amen. Pagpagan ng Ginoo. Hallelujah. 4. Go into the harvest. Matthew 28:19-20. Go and make disciples. Wala nang gingon ng Ginoo, go and make members. Ang giingon, go and make disciples. Pangadto mo, og paghimog mga tinun-an. Sa to pa, tudluan nato sila. Dili aron mahimong membro ha. Hello. Mungadto ta nila, dili aron himoong membro. Aron himoong tinun-an or disciple. Matudluan sa pulong sa Ginoo. Amen. Ato lang gyud silang dasigon. Okay? Action is required. Lifeguard jumps into the water. Kita mo ng lifeguard? Kita siya na itabangonon sa imong buhaton. O sige, tarong ka paglangoy. Nanaa pa paglangoy. Kalumuson na gani na. Nya imo pang tudluan sa paglangoy. Kinahanglan imog yung atuon, imog yung i-rescue, imog yung pagtagpamanggi nga imo masakwat. At tuon gyud mo na makigsunan evangelism requires action. Dili lang kutob ratas pagampo kundi atog yung sultihan. Atog yung i-intentional nga to sultihan. Atog yung dasigon. Amen. Kay kana imo mga pagampo paminaw. Kana mga pagampo sama nas pagdaro. Kita mo nang field nga gidaro? Oh, kana pag-ampo na to, mura na naggadaro. Sige, gagdaro, pero wala ka nagpugas. Ano sa may pulos yung pagdaro? Sige, okay diha. Sige, tangtang sa mga sagbot. O, ready na kayong field para tamnan. Pero asa man na imong tanom? Gitamnan mo, wala. Basta sige, nag-ampo, pero wala ka nakasulti. Ang atong prayer is just like imong gidaro ang field. Gikaras ni mo ang dughan kasing-kasing para mawala to mga sagbot-sagbot. Ug ready na, tamni. Kaysa magsige ra kag daro nya ulay gitanom, wa kay maani. So kung nagdaro na ka, nagampo na ka, tamni. Unya mabot ang panahon, muani ra ka. Amen. Ayo sige daro. Di lang kutob sige daro kun dili mananom. Itanom ang pulong sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. Amen. Okay. Share your testimony. Okay, application, share your testimony. Unsa may imong kinabuhi sa una? Yung sa kapagluwas sa Ginoo og naunsa nakakaron. Mo na imong testimony. Invite someone. Praise the Lord. Invite someone. Ang lipay kay ko makig-sir nga makita gyud tag naay mga bag-ong naong nga moduol sa Ginoo. Through our invitation, lipay ta nga naay mga taong moduol sa Ginoo. And then show Christ's love. Ipakita ang gugma sa Ginoo sa atong mga silingan. Ay sa awaya. Kung sila magsigi og pangaway nimo, ayog basli. Kung sila magsigi pangchismis nimo, sagdi ilang. Kung magsigi sila kanang pagsutig dili mayo nimo, ayaw gyud basli. Basli gugma, hatdig sabaw, hatdig sudan, hatdig pagkaon. No? Ayog basli.
Higugmaa katong mga taong nagpanghimaraot nimo. Amen. Higugmaa atong mga taong lisod, higugmaon. Okay? Conclusion. The harvest is now. Kay ang gingon sa Ginoo present, the harvest is ready and plentiful. No? So, atong buhaton, we will harvest anytime. Anytime. Kay now man. Pwede kang ugma, yung tataod, sud-adlaw, and so on. You have great harvest. Ayaw pag-focus sa mga taong gahi, pangitag mga taong willing o andam mamati. Amen? Para dili sayang ang imong oras. Who will respond? Kita. Will you go? The answer is yours. Muingkag yes or no. Okay? Isaiah chapter 6 verse 8. Ang Ginoo doon itawag. Ningon si Isaiah, "Here am I. Send me." Ni ako Ginoo. Isa pa mayong pangitaon. Ako Ginoo. Ipadala ko. Will you commit yourself to be part of the labor? Will you commit yourself to be part of God's kingdom? To be a laborer for the harvest? Palihog manindog igsoon. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Ginoo, daghang salamat sa imuhang pulong karong adlaw. Kining kinabuhi, Lord God, nga imuhang gihatag namo. Amo kining gamiton, Lord God, sa paghimaya kanimo. Adunay katuyuan kining kinabuhi. Aron nga mahimaya ka ug malipay ka sa among kinabuhi. Igsoon, hinumdumi nga buhi pa ka karon kay naapay katuyuan ng Ginoo nimo. Naapa kay misyon nga buhatonon. Sa dili pa ta mamatay, sa dili pa ta mohalin aning kinabuhi, fulfill your mission. Naa kay mission. Naa kay katuyuan, naa kay purpose nga nung nabuhi ka hangtod karong orasa. Hinumdumi igsoon, ang gugma sa Dios kay imong nadawat dili lang kay para sa imuha, kundi para pod sa atong mga silingan. Para pod sa mga taong nagkinahanglan sa gugma sa Ginoo.